So guys, ganahan ba mo ang inyong camera dili uyog bisag wala siya stabilization? So karon na ko'y action cam diri nga HD cam. So wala siya stability. So karon atong i-test ang raw video ug ang stabilization. So tudloan sa tamo kung giunsa nako. Tara. So guys, adto mo dito sa Google Apps ninyo, tapos pilian ninyo ang photos. So diha na to diha na to i-upload ang video. So once na nakadiha, so mo na akong video nga gi-upload ganina. So tudlon ta mo sa akong pag-upload. So mao na siya. So pili atong video nga gusto niyo i-upload. I-click lang atong video tapos once nga ma-open na, so pisliton ra ninyo ang kanaging square sa ubos. So ma-stabilize na siya. So pabuta lang nga mahuman siya. So mao na. So nindot kay resulta. So katong mga nangita og gusto ma-stabilize, so nara gyud sa iyong phone ang ang apps. So daghang salamat sa pagtan-aw ug see you next time. Bye bye.